Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Anaga palangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Toy! Toy! Ay, Kuha ato anay ang damog sa ila ni Manang Mobi Catherine. Kay mang damog na kusang baboy taho. tayo. Malakat na ko subunggit. O, dasiga lang. Ari na ko sila ni Manang Catherine. Ay, Toy, ari ka man. Nang? Uy, hala. Nagatuon ka gali. Oo. Kay siling ni Lola, gusto niya nursing ko nung kuhaon ko. Ikaw ya, Toy. Ano gid pakuha ni tatay mo sa imo? Ako? Oo. Damog lang yung pakuha sa ako ni tatay ah. Bilibgig ko bala sa inyo ni Manong Daniel. Kay bisan amo siya sina. Pero ginapakigbato niyo ang inyo paghigugmaanay. Amo gina, Toy Basta palangga ninyong isa kag isa. Ay, Sana ole ginapakigbato. Kabuot si mo, Toy, no? Ginasuksok mo gidyang face mask mo? unoy Kag hindi lang na ha. May face shield pa kuya. Kag naga-social distancing ko. O, ariyo kita mo ni ho? Ay, ala. May alcohol ka nga dala? Oo Kaya mo ining ginahugas ko sa akon mga kamot. Agud nga, bisan paano, matuman man nato ng aton nga mga pagsulundan. Kinahanglan kita mismo magbuligay. Agod nga malikawan naton ang balatian nga COVID-19. Hindi bala? Oo, para hindi maglapta ang virus. Husto, gid ka mga dua. Gani, magpalayo na kamo di. Oy, Inday Rain, anong natabo sa imo? Tito Mascobado, may dugo kamot ko. Uy, hala, naano ko man nga bata ka man? Dala ding tudlo mo, kay supsupon ko na. Ay, naano ka man imo nga bata ka man? Ano nakapilas ni sa tudlo mo, hao? Wala na yan napilas ya. Tinga may dugo. Tigay gintodos ko ang kutos ang ido ta. Bawa, way kagin balabuot nga klase sang bata ka mo. Way ka gani buot nga dako ka na. Ako pa nga bata pa. Oy, mano ka bata ka, hao? Ha? Mangayo ko sa imo kwarta, tito. Mangayo ka kwarta? Hoy, kabata pag ani si mo daw nawong kwarta ka na. Diin pa ko bimasunod, kundi sa imo. Oh. Baw, iyong
Miloy, mayo kay ari ka mo di. Ay, oo, Basyang. Nagtabo ka to dalat. Gani man do nahidlaw na gani ko sinyo. Ay, ako ganin, hidlaw naman ko kay Miloy ko. Kadi, abi mo nalipay kung gani gari ka. Ay, salamat Miloy ko. Action ko ikaw. Lagi na lagi kay... May social distancing ta subong. Ay, ang galing no. Bay, halad ako sa ibo ka kanta. Wow, daw makilig man kita sinaman. Kantahan mo ko. Sige abi, para Miloy kantahi ba si Basyang? O sige, kantahan ko siya. Sige ba? Ave Maria. Pampatay man na, Miloy ko. Ay, ito sige. Latest ko nung kakanta. Latest. Litis. Oo man. O sige, Biloy, pabati. Biloy. Lain nga script na basa mo, ari sa piyak ko. O sige, Ilyong pabati. Sige. Are. Maria, Ave Maria. Di ba karami? Gusto mo haming-haming pa, pwede ba? Ano? Mayara ka pagad haming-haming? Oo, abo na pagpalangga ko sa ibo dalan niya. Siguraduhon mo ha? Ngay hindi pang patay bala para Miloy haw. Labsong ni siya haming-haming. Doon. Permi ko ning batian mo. Pagkasal guro na ay. Oo, permi ko siyang batian. Sige ba? Oo, bati bla. Nga mo tiyang kanta mo para Miloy man. Ay, kalain glito. Ay hindi man pero sa katapusan pa na ya. Ay, sa katapusan sa bagay do. Bisan na mo na si Miloy ko ya. Plangga ko na ya. Kabalo ko nga hindi na siya gusto nga madula ko sa kabuhi ya. Oo, hindi ko yung gusto ko madula ka sa ako. Salamat, Miloy ko. I love you. Oo, ginatago ko itong lapidat at ang duwa. Ay, abaw. Kanami lang sa istorya nila nga duwa ko. Baw! Ikaw? Ha! Videohan ko ni Blamayo. Medyo... Kaya mo ni ipakita ko kay Enrique. Ha! Malipayon ka mo samtang si Enrique nagakasubo to. Kay palangga yung adaan ko no si Catherine Hambal sa akon. Tapos, ibaylo lang siya sa kay Daniel nga. Ngaway manggani na siyang matag kay Catherine. Ano? Ay, Palangga ko man hindi kaya magsugot ni si Daniel yung mapamana ni Inday Catherine. Gusto ko yan nga si Enrique. Pamatyagan ko gani sa tingog Video ko. ko ni Mayo. Daw lalaki. Mamati ko sa ilagi na istoryahan. Kag amo ina ang i-report ko kay Boss Enrique. Sigurado na ang kwarta. Okay lang ina, Kat. Basta ang mambal ko lang, magbago man ang tingog mo, Ano? hindi magbago ang pagigugma ko sa imo. Abi mo, Kat. Ako na siguro ang pinakamaswerte nga lalaki. Tungod, bisan hindi ako makakita. Bisan bulag ako. Pero, ginhigugma mo ako. Pangako ko sa imo, Daniel. Bisan ano pang matabo. Hindi, kag hindi gid ako magbuhi sa relasyon nato niya duha. Bahala na. Tandai lang. Ipakigbato ko gid ikaw. Tungod ginahigugma ko gid ikaw, Daniel. Palangga ko man ikaw, Catherine. Kag, himuon kong tanan. Kutob sa masarangan ko. Palanggaon ko gid ikaw. I love you. I love you too. I love you, Tre. Noy, Noy, ari ka?
Nagkadto ko di sa inyo kay do ka nami gid sa inyong istoryanay. Galing, kay nakita ko si Tito Mascobado da sa piya ko. Nagalantaw man siya sa inyo. Pabayin na lang si Tito mo. Basi ginakilig lang sa amo niya duha ni Manong mo Daniel. Hindi do pamatyagan ko do may laing gid siya nga plano. Nga nakambal ka man si Nanoy. Tungod nakita ko siya nga may ginauyatan nga cellphone. Do naga-video. Sige lang Mayo man na gani, matrending kami ni Daniel. Aba! Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Anaga palangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para inisingit na tanan.